taken out of context. Kay kani video ha di ay daan ko palagi siguro huna mga higala. Lahi man gyud nig kuan lahi man gyud nig aura ni nga video. Ang kadto nga video ni tan-aw si Digong how the CCTV works. Kumbaga kung diri adto kag DNPP tan-aw ka dito may gala mao di ni kuan CCTV tan-awa. Mo review tag crime, okay, mo review tag crime, mo review tag tulis, mo review tag shooting incident. Pwede. Makita na to diri nya na ang mayor dito pananglitan. Nagpasabot bang ang mayor ni nagsugo atong pagpatayan. Naman ko iniingon dito sir nga wag mong ipakita kay Eta Rosales. There is a reason nganong dili pwede ipakita kang Eta Rosales. Because Eta Rosales during that time also mga higala, doon na po siya krusada, but it was not for justice, but it was mga higala for, of course, no? Para kang Digong to. Bullseye! Bullseye! Natural, no? Pero wala pasabot, wala mo po naingon dito nga, yan, pinapatay ko yan. Wala mo naingon nga, gisugo ko na, nabay naingon dito, wala. Unya, kuha sila mga picture ni Digong, may gala, naghawid atong armas. Apil, ebidensya na na. Maritis mo na. Sige dong, maminaw na to dong. Posted to YouTube. Kana. And I'll show that video, Your Honors, in a minute. But in the video, you'll see Mr. Duterte standing in the TV room looking at a bank of television screens. The video then zooms in on the CCTV footage of the crime. And you see 3 DDS members walking up the street in the market. You see them turn to the right, pull out their guns, their pistols, shoot the 3 victims who are off the screen, and then they walk and jog away, and they don't look very worried. And the video then zooms out, and you see different people running to see what has happened because they've heard the shots. Okay, can we play that, please? Sa Makati ganito din. Katong patay sa daw. Kita kami ba? Kaunan mo kila. Para. Iska pa rin mo mo. Motor mo din klaro. Hello. Okay, palunga. Ay, kabad kayo, okay. Na-term, na-kuan ba? Ningon si, ang RRD is Rodrigo Roa Duterte. Ang nakabutang sa text may gala, sa script is, prosecutor, this might reach all the way to you. This one is clearly murder. Ay, kamo, paminaw mo, no? Kani ba mga higala nagpasabot kasi Digong gasugo? Diba? Prosecutor, naingon si Rodrigo Roa Duterte, prosecutor, this might reach all the way to you. This one is clearly murder. Una, ngayon moabot yung prosecutor. Natural, prosecutor siya. Of course. No? Moabot yun ni sa iyahang ano man. Whoever that prosecutor during that time ni Digong mayor siya by 2013, no? Kung akong sabton mga higala in proper context kini mga higalang nakabutang diha nga statement, si Digong niingon nga to sa prosecutor doy, moabot gyud nimo. Moabot nganong moabot man o ako prosecutor mangutan na pa ba kung ni Digong nganong moabot na nako? Moabot gyud na nako kay ako may prosecutor, ako may abogado di. Moabot gyud na sa ako Ako prosecutor Ako mo file ana. Ako mo hikay ana dito kay kalaban atong pangitaonon Republic of the Philippines man kay murder man. Kunya, sumpay ana may gala nga statement. This one is clearly murder. So, giilan na mga galang gi-construe as mao kuno na gipamurder kunong Digong. Yun na pa. I think, no, sa ako may galang tinamban nga pangutok mga igsoon, the one who speaks or Duterte is talking about the way it was killed. No? This one clearly murder. Ganun man, nagbaktas, intent mga igalas. Numero 1 yun nga pagkitao ni mo. Mamanay mo mga igalang tanawon kung murder ba na o homicide. Now, nakita sa abogado man po si Digong, no? And then naabot ang prosecutor, tapad niya, no? Abogado sa si Digong,
So nakita nila mga higala by assessing the CCTV nga nagbaktas, naghawid og baril bakahan ang mga katropa, and then unas na intent to kill. And then giadto mga higala ang target gipusil, dagan sila. So well, sa atong civilian nga hunahuna, mga higala, murder ba na? Yes. Gawas kung nagsinumbagay na sila diha kang mga katropa, and then napugos ang isa, nibunot, ni pusil, pwede, homicide, dahil aggravating circumstances. Pero, I mean, kana lang nga statement ba? The mayor is, ang una ganing statement diha, katulad din nito sa Makati. Oh. Ang gigamit nila may gala, taken out of context, gigamit nila sa ICC as proof. Nga indeed may gala, si Digong nagpapatay atong sa Agdaw. Ma ito, pangutanon si Binti sure na. Siya may gabidyo ani may gala. No? Siya may gabidyo ani. So, kini pa lang mga kaigsunan, nanay mga dagang questionable. No, na dagang questionable, mga higala nga gipang bit-bit nila diya sa ICC. O, dili mga higala gyud kuan, dili gyud pang hustisya ning ilang gihimo. Gusto lang gyud nila mga higala nga maduot si Digong. No? Di gusto lang gyud nila nga maduot si Duterte, mga katropa. Bullseye! Bullseye! Hinaot ngayon yung sabdan may gala ako ang explanation. Kaya sa akong panabot maunay. RRD, Rodrigo Roa Duterte, prosecutor, this might reach all the way to you, period. This one is clearly murder. Unang-una, natural. Moabot yun na kang prosecutor. Nga naman, si prosecutor mo file ana. And the sentence, may gala, this one is clearly murder. Mata sa abogado, nagtanaw sa panghitabo, iya na may galang assessment. This one is clearly murder para sa iya. But then again, kung nidagan to nga kaso mga gala, it was not for the prosecutor or the mayor to say it was murder. It was for the judge may gala or for the court to say that. And magilty ba mga gala beyond reasonable doubt with all the evidence may gala. Bullseye! Bullseye! After weighing o pagtimbang mga higala sa mga ebidensya, wala ba kayo makita diha nga nag-ingos Digong nga ako na muna akong gipapatay. Kung na ako'y mabasa diha nga ningon, yun ang pinatrabaho ko. Naa ba di ay? Kana lang gid ilang gibasiya no? Prosecutor, this might reach all the way to you. This one is clearly murder. Buga ninyo. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.